Usa ka man nindot nga adlaw sa atong tanan. Sa wala pa ta magsugod atong ablian ang Biblia. Sa Salmo 147 versikulo 5 paingon sa 7. Ubasaw nato ni. Daigon ko ikaw akong Dios ug hari. Daigon ko ikaw sa walay katapusan. Adlaw-adlaw daigon ko ikaw ug himuon ko kana sa walay katapusan. Gamhanan ka Ginoo ug takos gayong daigon. Ang imong pagkagamhanan dili gayod matugkad. Gamhanan kaayo ang atong Ginoo, ang iyang kaalam dili matugkad. Gitabangan sa Ginoo ang mga dinaog-daog, apan gilaglag niya sa himpit ang mga daotan. Pag-awit kamo nga may pagpasalamat sa Ginoo, pagtukar kamo og harpa alang sa atong Dios. Mga igsoon, isip mga magsisimba sa atong buhi nga Dios, hinungdanon nga anaa kitay usa ka lawom o personal nga kahibalo o pagsabot sa kung kinsa ang Dios. Sama sa nagsulat ni ini nga salmo. Dili natin tugutan ang mga kahimtang sa atong palibot nga makasalipod sa dili mausab kinaiyahan sa Dios. Hinumdumi ang iyang mga buhat, hinumdumi kung unsa ang iyang mga nahimo, ug labi na, hinumdumi kung kinsa siya, ug makita nimo na siya usa ka dalaygon nga Dios. Mga igsuon, giimitar ko kamo sa pag-ampo. Ug sa atong pag-ampo, atong hinumdumon ang kaayuhan sa Dios, usa kung kinsa siya sa atong mga kinabuhi. Pasalamatan nato siya sa kung asa ta karon. Salamat Ginoo. Ginoo, dalaygon ka. Ug takos ka sa tanan namong pagdayeg. Pasalamatan namo ka sa imong mga buhat ug sa imong pagkamatinud-anon. Ginoo, among gideklara nga walay sama kanimo. Ug sa among pagsimba, among gipangayo ang imong giya, mahimaya ka sa among pag-awit. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsuon, tayigo nato siya. Ang imong bunga, Ginoo.
Maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon ko diha kang Kristo. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi tungod sa iyahang gugma nga walay paglubad diri kanato. Siya lang ang takos sa atong mga pagdaig, mga pagsimba, mga igsoon. Andamo nato atong mga kaugalingon, mga igsoon, sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga ato pagpatalinghugan karon. Kung naamoy mga Biblia, ablihi diha sa Kulusas kapitulo 3 bersikulo 15 padulong sa 17. Kung andam namo mga igsoon, ako ning basahon, sundin na lang sa inyong mga mata. Paharia sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo. Kay alang ni ini, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa kalawas. O pag mapasalamaton kamo. 16. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo. Pag tinudluay o pagpahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo o balaang mga alawiton o awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong kasing-kasing. Busa, bisag unsa inyong isulti o buhaton, himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Ang Dios magapanalangin sa pulong nga atong pagatalinghugan karon mga igsoon, atong iduka atong mga ulo, magampo ta. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo Lord God. Diin kami Lord God nagkahiusa ang among mga kasing-kasing ugunahuna Lord diha sa pag patalinghog sa imuhang pulong karong kabuntagon Ginoo. Lord, takos ka nga among daigon, takos ka nga among simbahon, ituboy o giisa karong kabuntagon Lord God, kay ikaw ang Dios nga gamhanan, Dios nga mahigugmaon, o Dios nga dili mausab Lord. Lord, salamat Ginoo sa tanan nga imong pagabuhaton kanamo Lord God. Lord, among gihinginlan ang lihok sa kaaway nga dili makabalda Ginoo sa amuang pagpaminaw Ginoo sa imuhang pulong Lord. Lord, kuha akining mga langyaw nga pangunahuna Ginoo nga solely Lord ikaw lang ang among focus sa amuang pagpaminaw Ginoo. And Lord, pasabta kami Ginoo sa imong pulong Lord og kini Ginoo among magamit Ginoo sa amuang pangadlaw adlaw nga pakiglakaw. Lord, itugyan namo ang tanan diha kanimo lamang. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Mga igsoon, mauna ni ang katapusang bahin sa atong series regarding pagpuyo sa mapasalamatong kinabuhi. Sa duha ka Domingo nga nang labay mga igsoon, atong natun-an ang paseyo nga gipaambit sa Dios kanato mga igsoon. Ang mga advantages sa usa ka magtutuo ni Kristo o naatay daghan mga kasinatian karon na sama gihapon sa ilang mga naagian kaniadto. Apan, mga igsoon, we are so blessed nga naatay pulong sa Dios nga atong gidala-dala. And last time atong natun-an mga igsoon ang kahupayan sa mga magtutuo ni Kristo, the comfort of the believer. Mauni ang unang punto mga igsoon. Una didto atong natun-an ang kalinaw nga atong mabatunan kung kita anaa kang Kristo. Ikaduha, unsa ang atong posisyon sa dihang anaa nata kang Kristo. Ikatulo, unsa ang atong perception na kung anaa nata kang Kristo. Tapos mga igsoon, ang ikaduhang Domingo nga atong natun-an, no? Ang kaduhang punto nga atong natun-an, mga igsoon, mao ang kumpiyansa sa mga magtutuo ni Kristo. The confidence of the believer. Then, ato pong natun-an dito, mga igsoon, na una, papuyon nato sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ang mensahe o pulong sa Dios diri ka nato. Ikaduha, kung unsay atong mga pagabuhaton isip magtutuo ni Kristo. O ang ikatulo mga igsoon nga gitudluan ta sa Ginoo sa pamaagi nga atong masimba ang atong buhing Dios. O karon mga igsoon, ang ikatulo o last nasa nga punto nga atong pagaisgutan mahitungod sa series nato sa pagpuyo sa mapasalamatong kinabuhi.
mao ang ikatulong mga eksyon, ang paglahutay sa mga magtotoo. Sa English pa mga eksyon, the consistency of the believer. But before tamulahos mga eksyon, sa punto nga atong pagatunan karon, no, naay usa ka istorya mahitungod sa tulo ka Bible scholar nga ga-argue mga eksoon, naglalis mahitungod kung unsa ang pinakagwapo gyud nga translation sa Biblia. Ang usa miingon, prefer na ko ang King James kay nindot kayo ang pagkagaray sa Old English na pulong. No, ingon ang isa ka scholar mga eksoon. Nag-ingon ang ikaduha nga Bible scholar mga eksoon, mas nindot ko no ang American Standard Bible tungod sa iyahang translation nga literal. Ang iyahang accuracy kuno o ang closeness sa original nga text o sa pagkahubad mga eksoon. Apan mao kini ang ingon sa ikatulong nga scholar mga eksoon sa Biblia. Miingon siya, sa ako, personal lang, wala na'y makalabaw sa akong mama nga translation. Sa dihang duha mga eksoon na tingala sa giingon sa ikatulong nga scholar, na adi ay translation nga gikan sa mama. No? Mao na ilahang mga panghunahuna. Apan ni-insistar ang ikatulong nga Bible scholar mga eksoon nga sa iyang mama nga translation ang pinaka the best. Nga no? Yung padayon siya sa pag-istorya mga eksoon, oo, siya ang nag-translate. Iyahang gina-translate every detail sa kadapakli nimo sa papel sa Biblia ngadto sa iyahang kinabuhi. O maoto ang pinaka-convincing na translation sa Biblia nga akong nakita. One of the hardest and most difficult challenges sa atong kinabuhi is to stay consistent mga eksoon. We are always challenged mga eksoon sa atong mga desisyon, sa atong mga struggles o mauni ang mga butang na makapawala yun sa ato, sa focus o mahimong consistent sa atong mga pagabuhaton. Pipila na ka mga tao mga eksoon na ni-fail na niini to finish well. Daghan na kaayo ang na-fail ani nga butang. Labi na gyud sa panahon ni Pablo mga eksoon diin nagpuyo sila sa usa ka society nga dali ra masway og they are prone to change. Maunang si Pablo mga eksoon wala gyud biundang sa pagpahinumdom kanila sa pag-encourage sa mga magtotoo anang dapita mga eksoon nga dapat sila mahimong steadfast o mubarog nga malig-on sa ilahang pagtuo o mahimong consistent sa ilahang paglakaw isip usa ka Kristohanon mga eksoon. Maunang padayon yun ang pagpahinumdom ni Pablo kanila. Ani nga pulong na makita na to, ani nga bersikulo, aning atong gitun-an karon mga eksoon diha sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 15 padulong sa 17. Apan karon mga eksoon ang katapusan, ang focus nato karon mao ang bersikulo 17. Nagingon, busa bisag unsay inyong isulti o buhaton, himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Sama ra mga eksoon nga iyahang gitawag sa usa ka hadol ang mga tao mga eksoon. Human niyang gitudluan sa unsaon magpuyo sa mapasalamatong kinabuhi kung unsa ang kahupayan kung ikaw magtutuo ni Kristo o ang kumpiyansa kung ikaw ana-ana diha kang Kristo. Sama ra nga iyahang gitawag sila mga eksoon o giignan. Dali na mo mga eksoon. Busa bisag unsay inyong isulti o buhaton, himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Og karon mga eksoon, notice our potential. No, ningon diri
And whatever you do or say, bisag unsa imong buhaton o istorya, let it be as a representative of the Lord Jesus. Ang simbahan sa Colossae, mga igsoon, nagpuyo sa usa ka environment sa pagsulay, no? Ang mga motibo o ang mga pilosopiya sa mga tao dito were carefully watched, mga igsoon, ani nga panahon. O ang simbahan had a wonderful opportunity, mga igsoon, para mahimong epektibo nga witness para sa Ginoo. Makahimo sila sa pagpabilin nga committed sa pagpasidungog sa atong buhi nga Dios, pinaagi sa ilang pulong o sa ilang binuhatan. Maupod kita, mga igsoon, karon we have the potential to make a difference sa atong panahon karon nga dili unta mo konforme sa mga diktar ani nga kalibutan, kundili mutindog ta nga malig-on diha sa kamatuuran sa pulong sa Dios. Og ato ning ma-share ngadto sa uban, mga igsoon, sa mga tao nga nagpalibot kanato nga nanginahanglan nga maka-experience og makakita nga kita consistent pod sa atong kinabuhing Kristohanon. No, atong testimony, mga igsoon, nga mahimo tang dako nga influence sa mga wala pa kang Kristo. Mahimo tang maayong panag-ignan, mga igsoon. And we will never win them, mga igsoon, if we fail to consistently and faithfully nga atong mapre-presentar si Kristo sa atong mga kinabuhi. And that is why, mga igsoon, ani nga sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Colossae, ang unang nga mga portion sa kapitulo, mga igsoon, nagahisgot mahitungod sa kamatuuran sa Dios. Kinsa si Kristo sa atong mga kinabuhi. And God here is giving us a picture kung kinsa siya. That no matter what will happen, He will remain true sa iyahang mga pulong. Nga mahimo siyang consistent sa iyahang mga pulong o mga saad, mga igsoon. God is motivating us here that whatever we do or say, himuon nato ni mga igsoon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. And also, God is telling us here in Ephesians, notice the verse in Ephesians chapter 4, verse 1, therefore, I, the prisoner of the Lord, implore you to walk in a manner worthy of the calling which you have been called. No, gitawag ta sa Ginoong mga igsoon nga mahimong worthy sa ato ang mga kinabuhi. And God is imploring us, mga igsoon, God is urging us to live a life, a holy life, nga mahimong consistent, mga igsoon, nga makita ngadto sa uban. No? To walk in a manner. To walk means, mga igsoon, that is to consistently living your life in a manner worthy. No? Mauni pasabot, mga igsoon, pag-ingon tag paglakaw. And maunang pag-ingon ni Paul, mga igsoon, bisag unsa imong isulti o buhaton. The word bisag unsa, bisan unsa, denotes or it refers to the idea of the word all. Tanan, mga igsoon. No? It means tanan ni mong buhaton o isulti. Whatever you do or say, no, tanan, mao ni siya, mga igsoon, ang pasabot ni ini. Notice ang ikaduha, mga igsoon, no, unsa ang atong purpose? And whatever you do or say, let it be as a representative of the Lord Jesus. And this is our purpose, mga igsoon, sa atong mga kinabuhi, no, isip representante, no, isip representante sa atong buhi nga Dios nga mao si Hesukristo. Kasi siya naman, mga igsoon, ang nagpuyo diri kanato. No? Siya na ang naa sa ato ang sulod, ang balaang espiritu. No, siya na ang magakontrolar sa ato ang mga kinabuhi. And whether we like it or not, if you are a true believer of our Lord Jesus Christ, you will be consistent
sa imong pagpuyo, mga igsoon, isip usa ka Kristohanon. And si Paul, mga igsoon, nagpadayon sa pagtudlo kanila to do all in the name of our Lord Jesus. Iya sa ngalan ni Kristo. They were to honor Christ and, mga igsoon, i-represent siya sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Wala lang ni naka-reserve, mga igsoon, kada Domingo. No? Sama sa paglantaw sa uban mga nga nag-profess nga sila Kristohanon. Nga ayaha ra magbalaan, mga igsoon, kung Domingo. Nga madlong pa, ayaw ba mo pag-inana? Domingo ba karon magbalaan ta, mga igsoon. O ayaw mo pag-inana? Kung dili, mga igsoon, dili lang kada Domingo. Kung dili sa tanang adlaw o sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, every minute, every day, every hour, mga igsoon, sa ato ang kinabuhi. Ingon ang 1 Corinthians chapter 10 verse 31, nagingon, whatever you eat or drink or whatever you do, you must do all for the glory of God. Ang kalibutan, mga igsoon, nanginahanglan nga makakita sa ebidensya sa bag-o nato nga kinabuhi diha kang Kristo. They needed to see the difference in saving faith in Christ, mga igsoon, and the hopeless doctrines of the world. Sama sa usa ka pangutana ni Pastor John Hagee, mga igsoon, and I quote, "If you were on trial for being a Christian, would there be enough evidence to convict you?" No, kung naay usa ka paglitis, mga igsoon, o trial kung sa usa ka Kristohanon, mga igsoon, andam ba kang nga mo pakita og mga ebidensya nga ikaw makonvict, ikaw makalingkawas, mga igsoon, ana nga trial. Mga igsoon, atong siguruhon nga ang atong kinabuhi nga ang tanan natong pagabuhaton will always reflect ngadto sa Ginoo. Whether atong sa atong panimalay o sa public nga lugar, mga igsoon, atong unaon-naon, mga igsoon, sama sa giingon ni Pablo sa Galacia 2:20, nagaingon nga kita gilansang na diha kang Kristo, ug dili na kita ang makita, ang mga igsoon, sa atong sulod, sa atong kinabuhi, kundili si Kristo na ang makita sa atong kinabuhi, mga igsoon. May we always live in such a way nga atong mahimaya ang atong buhi nga Dios, mga igsoon, and testify of His goodness ngadto sa tibuok kalibutan. Ug ang katapusan, mga igsoon, mao ang atong pagdayeg. Pag-ingon, uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. And notice our praise, mga igsoon. Pag-ingon diha, giving thanks through Him to God the Father. Thanksgiving is one of the most necessary sa mga Kristohanon. And remember, what we are to God through creation. Kinsa ta diha sa creation, mga igsoon? In God's providence o sa grasya sa Ginoo, mga igsoon. God the Father, mga igsoon, is the proper object sa atong mga pagpasalamat as the first principle of our action. Then atong i-render ang ato ang mga pagpasalamat, mga igsoon, diha kang Kristo, no? And He is the channel, mga igsoon, by which all God's goodness is poured upon us. And our thanksgiving, mga igsoon, cannot be grateful to the Father except, no, if we address and presented it by Christ. Makita ni nato sa uban sulat ni Pablo, mga igsoon, diya sa Episo, kapitulo 5, versikulo 20. Always give thanks to God, the Father, for everything, in the name of our Lord Jesus. Ug daghan ngadto sa Kolosay, mga igsoon, nga nagapangita sa Ginoo ani nga kalibutan
o mga bag-ong mga pilosopiya diin sila matagaan og guidance og pagpal og lambo sa ilahang mga kinabuhi mga igsoon. Og si Pablo nag-aghat ngadto sa simbahan sa Colossae nga ilang i-offer ang ilahang mga pagpasalamat ngadto sa Dios, sa matuod nga Dios nga siya lamang ang makaluwas kanila og siya lamang ang pwede nga mudawat sa atong mga pagdaig. Kung ang kalibutan mga igsoon makahimo sa pagdaig sa dili matuod nga Dios o sa ilahang mga ideolohiya, how much more mga igsoon sila nga mga Kristohanon. Mauna ang panahon mga igsoon diin sila makapadayag sa ilang nabatunan nga si Kristo ilang nabatunan ngadto sa lisod kaayo nga kapanahonan o society mga igsoon. And even sa atong panahon karon mga igsoon, we have already dealt with our obligation to praise the Lord. Apan ang pangutan ng mga igsoon, how effective we are sa atong pagdaig diha sa atong buhi nga Dios. Siguro sa panahon nga maayo atong kahimtang, no? Okay. How about sa panahon sa kalisod mga igsoon? Dili ba ang ngayon nga daigon o pasalamatan nato ang atong buhi nga Dios mga igsoon? Ang pangutana, asa ba nabutang ang atong kumpiyansa? Asa ba nabutang atong mga pagdaig? Uhay mga igsoon, nganong nakapangutana ko niini. Sometimes mga igsoon, dili kalikayan na ang atong kumpiyansa o ang atong mga pagdaig mabutang nato sa atong kaugalingon. Dili nato ikalimod mga igsoon nga sa dihang naay maayo nga mahitabo sa atong mga kinabuhi, makapasigarbo ta sa atong kaugalingon. Kay atong huna-huna, tungod sa paningkamot na sulbad atong problema, tungod sa atong pagpanimbiso na kalingkawas kita mga igsoon, tungod sa atong katakos, niangat ka sa atong kinabuhi, tungod sa atong kaugalingon kusog. Sagara mga igsoon, madungog nato ni sa atong kaugalingon. Dili patungod sa akong gibuhat, dili patungod sa akong gihimo, dili jud maing ani. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon, John chapter 1 verse 3. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Walay ato ani nga kalibutan mga igsoon, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Dili ka nato. Dili atong katakos. Dili ato ang kabright. Dili ato ang kusog mga igsoon ang makapalingkawas ka nato ani mga problema. Dili kining mga butanga mga igsoon ang makapahimo sa ato nga dili mahimong consistent sa ato ang pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios, kay siya lang ang angayan nga mudawat aning tanan mga igsoon og dili kita. Og ang pangutana mga igsoon nga atong ipangutana sa ato ang kaugalingon nga dili ba siya ang gatagbo sa atong panginahanglan sa matag adlaw? Dili ba siya takos nga mudawat sa atong mga pagpasalamat o mga pagdaig? Sure mga igsoon, He is. Mga igsoon, the world needs to hear that. The world needs to hear our praises and our thanksgiving ngadto sa atong buhi nga Dios. May we offer our praises to whom praise is due. Mga igsoon, life was difficult ngadto sa mga magtutuo ngadto sa Colossae anang panahon ng mga igsoon. But they had so many reasons to believe or to rejoice. When Paul wrote this letter to the church in Colossae, mga igsoon, he is in prison. And yet, he is able to say, rejoice in the Lord always. Again, I will say, rejoice. Ang atong kinabuhi karon mga igsoon, sa atong kapanahunan, lisod pod sama sa ilahang mga nangaagian. But we too have much to praise the Lord for.
We have been blessed beyond measure. And we are way behind on offering thanksgiving to the one who bled and died for our sins, mga igsoon. Takos yang mudawat ni ini sa atong mga pagpasalamat. Kay dili na to igo, dili na to kabayran, mga igsoon, ang iyang gibuhat diri kanato dito sa cross sa Kalbaryo. Dili na to maikumpara, mga igsoon, ang iyang gibuhat diri kanato. Busa, He alone is worthy of our worship. He alone, He is worthy of all our praises and adoration. The question is, do you know Christ as your Savior and your Lord? Because if not, you don't really know how to be thankful, mga igsoon. Why not seek Him today and learn the real meaning, mga igsoon, of what thanksgiving is? Ug sa atong pagtapos, mga igsoon, ang Dios nagapangita ug mga katauhan sa pagtuo who will make up their minds to just be consistent. Ang pangutana, mga igsoon, are you a consistent believer of Christ? Nagpuyo ba ka sa matag-adlaw sa imong kinabuhi to the glory of God? God just wants people to be consistent, mga igsoon. He just wants us to walk in obedience sa tanang minuto, sa tanang oras, o sa tanang adlaw sa atong mga kinabuhi. Maubani ang naghulagway kanimo, mga igsoon. If not, there is help in Him. Naitabang gikan niya, mga igsoon. There is hope in Him. And if you are down, mga igsoon, karon tungod sa mga panghitabo sa imuhang kinabuhi karon, nawad-an ka bagtrabaho tungod sa pandemic, no, daghan ng kabalaka, daghan ng mulingga sa imuhang huna-huna, mga igsoon. Kay apektado na apil ang imuhang espirituhanon nga kinabuhi, mga igsoon. Ayaw na himo ang rason nganong dili ka mahimong consistent sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Igsoon, kung maoman na ang imong gibati karon, sultian ta ka. You can walk for Him and be consistent. Nga no? Because He is the one who will enable you. He is the one who will sustain you, mga igsoon. And He will do it so that you can demonstrate the power of a consistent life, mga igsoon. For what reason? Aron kita makapuyo sa mapasalamatong kinabuhi. Mga igsoon, ako nagahinaot na kining pulong na atong nadungog karon, maghatag ka nato og encouragement sa pagpadayon, mga igsoon. Because God is giving us an example, mga igsoon, nga unsa siya nagpadayon diri kanato, unsa ang hope nga iyang gihatag kanato, mga igsoon. Ang kinabuhing walay katapusan nga iyang gihatag kanato, mga igsoon. Duyo sa iyang pagkadios, iyaning gihukas, iyaning gihubo, mga igsoon, og siya nagpakatao aron kita makabaton og kaluwasan. And God is so consistent. Busa nag-ingon siya diya sa Pilipos kapitulo 1 versikulo 6, mga igsoon, I am confident, I am sure that He who began the good work will surely put it into completion until the day of our Lord Jesus Christ, mga igsoon. Padayon lang. Padayon lang sa pagpuyo sa mapasalamaton nga kinabuhi. Kaya ano, na ang comfort, mga igsoon, kung anaata kang Kristo. Na ang confidence, mga igsoon, kung naata kang Kristo. Kung karon naa, mahimot ang consistent, mga igsoon, kung kita anaa kang Kristo. Og diri lang kukutob, mga igsoon, hinaot ang pulong sa Dios nga atong napatalinghugan karon magpuyo sa atong sulod
sa atong mga kasing-kasing o sa atong mga panumduman. Aron mga iksoon, ato ning magamit sa atong pangadlaw-adlaw nga pagkinagbuhi aning nga kalibutan. Hangtod sa iyang pagbalik, mabalon unta nato kini. Ato iduko atong ulo mag-amputa. Labing gamhana na mo nga Dios, takos ka Ginoo sa amo ang mga pagdaig, mga pagsimba. Ang ngayon kang ituboy, iisa Ginoo sa amo ang mga kinabuhi, Lord, tungod sa dako nimong gugma diri kanamo, Lord. Luyo nga kami dili takos nga mudawat Ginoo niini apan imo ning gihatag kanamo, Lord God. Without any reservation, Lord. Ako nagapasalamat Ginoo sa pulong nga imuhang gi paambit diri kanamo, Lord, nga katumangita katuog luna sa mong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing o gunahuna, Lord God. Nga kato, Lord, among magamit Ginoo sa muang pangadlaw-adlaw nga pakiglakaw ani nga kalibutan, Lord. Lord, salamat Ginoo nga ikaw naghatag ka namo Ginoo o kumpiyansa, Lord. Naghatag ka namo o comfort, Lord. Naghatag ka kanamo Ginoo og katakos nga mahimong consistent, Lord God, sa amo ang pagpuyo nga mapasalamaton, Lord God, diha kanimo Ginoo. Kay Lord, ikaw ang takos ni ini nga mudawat, Ginoo. Lord, luyo sa mga kalisdanan, luyo sa mga trahedya, luyo sa mga kakulian, Lord God, diin kami na ilalom karon, Lord. Apan Lord, nasayod kami, Lord God, nga dako ka pa ni ini Ginoo nga amo ang gialagaran kay sana ni nga kalibutan, Lord. Walay dili nimo mahimo Ginoo. Munang takos ka namo sa among mga pagdaig, pagsimba, Lord. Lord, kami naghangyo Ginoo nga ikaw magaprotect ka namo, ikaw magacover ka namo, Lord, sa imong hamili nga dugo nga dili kami, Lord God, matakbuyan ani nga virus, Lord God. Nga Lord, dili kami apektuhan ni ini Ginoo. Lord, kami nag-ampo Ginoo kung naaman Ginoo mga Kristohanon karon, Lord, nga naigo ni ini, Lord God, ligunon nimo ang ilahang pagtuo, ilahang pagsalig diha kanimo Ginoo nga magpabilin sila Ginoo nga mapasalamaton luyo sa mga pangitabo, Lord. Lord, padayigay sila Ginoo. Liguna Ginoo among mga kaigsuunan, Lord God, nga naa sa kalisod karon. And Lord, salamat Ginoo sa tanan nga imong pag-abuhaton. Continue to amaze us, Lord, sa imong gahom nga baka panglihok sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, Ginoo. And Lord, we submit and commit everything to you, Lord. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen and amen. Kung ikaw, igsoon, gitandog sa Ginoo sa mensahe nga imong nadungog karon, willing mi mutabang kanimo nga ikaw magpadayon diha sa pagtubo, diha sa pag-ila sa atong buhi nga Dios. Connect us sa ato ang Facebook page or sa atong Facebook group. Give us a message igsoon o dili mi magduha-duha sa pagtabang kanimo. And thank you and God bless us all.